Natay na sa second place sila Mar Rojas, Judge Binay ug Rodrigo Duterte sa bagong Pulse Asia Survey alang sa top presidential sa 2016 elections. Tungod diini, gitan-aw na karon isip strong contender si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga wala pa makadesisyon sa iyang plano alang sa piniliay sunod tuig. Mas daghan ang respondents sa maong survey nga moabot sa 2,400 ug anaalang sa plus-2 nga margin of error. Nakakuha og 20% si Rojas, 19% si Binay ug 16% si Duterte nga anaa sa pang-upat nga pwesto. Apan gihulagway sa Pulse Asia nga tay ang Tulo sa top 2. Nagpabilin gihapon si Grace Po isip top 1 nga nakakuha og 26%. Gibahin sab sa tulo ka regions ang survey. Si Po ang nag-una sa Luzon nga nakakuha og 31%, si Rojas sa Visayas nga nakakuha og 34% ug si Duterte ang nag-una sa Mindanao nga naay 29%. Mihangyo na si Duterte sa iyang mga supporters nga tagaan siyag higayon nga mag-soul searching. Kini ang pamahayag sa mayor human sa gipahigayon sa rally sa iyang mga supporters sa Quirino Grandstand sa Manila ni adtong Sabado.